we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya. Ako si Alan Domingo. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Live din sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ako si Cecil Kibod Castro. Nahimong sadya og mabulukon ang pagsugat sa bag-ong tuig o sa tuig 2024 sa nakadiyang bahin sa Sugbo. Sayra nato ang sitwasyon sa nakalain-laing dapit dinhi sa Sugbo sa pagsugat sa bag-ong tuig. Pinagi sa report ni Femari Dumabo. Alas 10 pa lang gabi, bibo na kining parte sa daan sa Virama sa Barangay Calamba, Cebu City. Aligre ang mga residenteng nagpa-party nga misugat sa bag-ong tuig. Aduna gyapon sila gihimo nga exchange of gifts. Aduna sa mga pa-raffle nga mga appliances. Magtapok tanan kay Harim. Mo man ila. Malipayon sila. Nga nana dyan diri sa among amam kay simple matag tuig among makita sa among mga silingan diri nga malingaw mitanan. Bisag dili na mo silingan, welcome diri sa amoa. Wish nako ani man lang wa nay-away diri sa amo dapita. Wish nako na sunod tuig or umaabot ka tuig, manay wish nako diri dapita. Samtang ubang misugat sa bagong tuig sa pagtambong sa Santos nga misa nga gisaulog ni Arsobispo Jose Palma sa Cebu Metropolitan Cathedral. Napuno sa pasalamat sa kahitasan sa miaging tuig ug sa paghangop sa gasa sa bagong tuig. Samtang sa kadalanan sa Dakbayan sa Subo, adunay mga fire truck aron makatubag dayon sa unsa may alarma ug nagsilbi usab sila nga pahimangno nga likayan ng sunog. Sa Dakbayan sa Mandawi, adunay libre nga juice, milk tea, siomay ug puto nga dalit sa Dakbayan sa mga misaksi sa New Year's countdown. Nagipahigayon sa Mandawi City Heritage Park, diin ang bag-ong Presidential Clock Tower mo gigamit sa countdown. May mga pasundayag usab hangtod na sa pagtungtong sa tungang gabii. Lakip sa giatngan ang giparaffle nga mga bike ug mga appliances. Sa iyang mensahe, gipalanog ni Mayor Jonas Cortez nga magsilbi na unyang landmark ang Presidential Tower Clock nga naa sa kilid sa City Hall. The Mandawi Clock Tower is a testament to resilience, unity, progress that defined our beloved city. It signifies that Mandawi's greatness and movement transcend the constraints of time. 3, 2, 1! Happy New Year! Human sa countdown, misunod dayon ang pag-uwan sa mga confetti o fireworks display. Gigamit usab ang pagpaandar sa mga sakyanan ug mga motorsiklo ug dungang pagpatingog sa mga serbato. May nagpabuto usab diha sa kadalanan. Alauna ganihang kadlawon nagdingaw ug walay nadala sa mga pasyente nga biktima sa fireworks-related injuries sa Vicente Soto Memorial Medical Center o Cebu City Medical Center. Obanik Cleofer Lumayag, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Mabot sa 41 ang natala sa Department of Health Central Visayas nga firecrackers-related injuries subay sa pagsugat sa bag-ong tuig. Ano ang report? Sa pahibaw sa Duay Central Visayas, 41 ka mga fireworks-related injuries ang natala sukad sa Disyembre 1 hangtod sa Enero 1. Ang mga fireworks-related injuries na kuha sa Duay Central Visayas gikan kini sa nagkalain-lain nga mga tambalanan sa Region 7. Lakip nini ang 21 sa lalawigan sa Sugbo, siyam sa Dakbayan sa Sugbo, 4 sa lalawigan sa Bohol ug tagtulo usab ang mga kaso sa lalawigan sa Negros Oriental ug sa Dakbayan sa Mandawi. Samtang nagmalinawon sa kinalibukan ang pagsugat sa bag-ong tuig sa lalawigan sa Sugbo. Gawasan na itong pagpamusil dito sa Dakbayan sa Karkar, way natala nga kasamok sa ubang mga dapit
ang Cebu Police Provincial Office. Wa usab sila natala ang kaso sa stray bullet sa lalawigan. Hinoon, makigalayon pa sila sa mga tambalanan o sa DOH mahitungod sa ingon ini nga mga panghitabo. Ang additional instruction ni EPD, despite nga walay na-report nga naabot sa station, mo reach out pa yun sa katong sa mga district hospital kasi nga yung mga na-breach sa labi na sa mga stray bullets. Kauban si Clover Lumayag o Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak. Sa silingang rehiyon sa Eastern Visayas, natala sa Department of Health Region 8 ang kinatibuk-ang 17 ka mga fireworks-related injuries. Gikan kana sa December 21, 2023 hangtod karong adlaw, unang adlaw sa bagong tuig 2024. Base sa DOH Region 8, kadaghanan sa mga biktima nabuthan tungod sa iligal nga pabuto. Ang maong gidaghanon mas taas og 183% itandi sa susamang period sa miaging tuig matud sa DOH Eastern Visayas. Una niini higpit ang kampanya Iwas Paputok sa Department of Health sa Eastern Visayas sa pagsulod pa lang sa holiday season. Ilan ang gisusi ang mga ospital, ilabi na ang mga emergency areas. Gisusi kung sakto ba ang mga kagamitan, mga tambal, mga staff nga moatiman, lakip na sa gisusi kung magamit ba sa mga pasyente ang fast lane sa mga tambalanan. Unom ka mga ospital sa Eastern Visayas ang gitan-aw kung unsa kaandam ang ilang mga pasilidad. Mga public beach sa Dakbayan sa Lapu-Lapu gidagsa sa mga pamilya ug managhigala nga buot mag-bonding ning unang adlaw sa tuig 2024. Si Luan Mayrondina sa report. Sayo pa lang sa buntag, okupado na ang tanang mga cottage ni ining usa ka public beach sa Barangay Marigondon. Gani ang pamilyang Plicano nga taga Barangay Basak, Lapu-Lapu City, nagpunsisok lang ni ining gamayng cottage kay wala na'y bakante. Para banding sa pamilya kay karon naman ang kanang walay duty, walay eskwela. Maka banding may bisag usa lang ka adlaw. Nya daghan sa kanang bahaw ba. Salin sa New Year. Nagpadagat usab karong adlaw ang Banayng Silawan. Gawas nga malugwayan pa ang ilang banding, therapeutic usab kini alang sa ilang mga sakop sa pamilya nga may gipamati sa lawas. Busa, kun bisan hunas pa kaganihang buntag, daghan gihapon kaayo ang nagtampisaw sa dagat. Pabor usab kaayo kini alang sa mga ginagmayng patigayon. Gani, bisan ang causeway sa Barangay Maribago, gidagsa usab sa mga liguay ug dagat. Kay wala na'y public beach sa dapit nga may mga cottage, iya-iya og diskarte ang matag pamilya aron lang makatampisaw sa dagat. Ang uban, sa kilid na lang sa causeway, may pahiluna, dala ang ilang mga baon. Subay niini, Lapu-Lapu City Police, may pakatapos sabog mga personnel sa mga dapit nga sagad gidagsaan sa mga tao. Mga nagmotorsiklo nga nag-overloading, walay helmet ug na nagtsinelas, gipang sita. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Marondina. Balitang Bisdak. Unang disgrasya sa tuig 2024 sa kadalanan sa Dakbayan sa Talisay, natala sa yugan nilang buntag ning unang adlaw sa bagong tuig. Ang report ni Femari Dumabo. Alas 5 ganiyang buntag na bangga kining SUV sa Center Island sa daan in Bacalso sa Barangay Bulacau, Talisay City. Ang mga insidente nahulikam sa kuha sa CCTV monitoring sa Talisay City Command Center. Makita ang kusog nga padaga sa silver nga SUV. Sa pag-abot sa lugar, makita nga mi-apply pa og brake apan uwahi na kay midas magang SUV sa Center Island. Tungod sa impact, nalimbuwad kini. Apan ang nabuak nga semento sa Center Island mituasik og nakaigo sa nagmotorsiklo sa pikas nga lane. Natumbaw na kaangkon og gamayng pangos ang motorista. Samtang unom ka mga sakay sa SUV, lakip na ang driver niini ang nakaangkon raw sa binuon og minor injury o gidala sa tambalanan. Matud pa sa tunga nasayran nga kining maong mga biktima nga sakay sa mong sakyanan, gikan pa ni sa ilang panimay, nag-celebrate ni sila og New Year, hangtod nga naka-desisyon nga sayo karong buntag, moadto sila og south tungod kay mag-outing. Nakiinom gid sila. Unya gani base sa ato nga naibawan nga dunay usa ka botelya sa ilim nun beer sud mismo sa mga sakyanan. Ipaabot pa sa City Toda ang pagawa sa driver sa SUV sa tambalanan pagsuta kun unsa gyud hitabua nganong nahitabo ang aksidente. Gawas nga gingong nakainom kini og ilim nung makahubog. Subling pahimangno ni tumulak sa mga driver. Nagsige na tayo ni panghinomdom sa diyang nagsidangat na ang atuang
holiday season, kanunay natin nagpahinumdum sa itong mga kaigsuunan nga kung doon ay mga okasyon o di gid kalikayan, dili na gid mo drive or laing tao ang padrivon nga wa makainom. Oba ni Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Sa Mandawi City ning unang adlaw sa tuig, gipahimuslan usab sa mga tawo ang holiday aron makauban ang ilang mga mahal sa kinabuhi. Nagpiknik ug nangaligo sila sa Mactan Channel. Muna ang report ni Nico Sereno. Sadya ug way puas ang pag-abot-abot sa mga tao sa Pahara Park sa Mandawi City. Kay holiday, gigamit ang kahigayunan nga makabanding ang mga higala ug mahal sa kinabuhi. Ang uban, labi na mga bata, nalingaw sa pagpangaligo sa dagat, habig na sa Mactan Channel. Gikan sa parke ug bisan sa baybayon sa umapad, ubay-ubay ang nangaligo. Samtang ubang pamilyahan, nalingaw usab sa pag-standby lang sa dapit ug nagsaw sa dala nga mga pagkaon. Sagad kuno mga salinrasab sa hikay kagabi aron dili dako og gasto. Ayahay, kanang presko kayong hangin. Nindot ba kay murag makuan jud ka sa imong mga kuan bitaw? Sa ginhawa ba? Way gasto sir. Ha? Way gasto mo rin na. Wa gi gasto. Pinudol mo, ako. Kaysa enjoy hangin, pahangin. Nagbaw na mong daan. Oo. Ang inyong gibaw, nagluto pa mo or mo itong handa kagabi Oo, ang sobra sa handa. Doon na hinoy mga personnel sa syudad nga nagbantay, labi na sa entrada sa park, nagmonitor sa nag-abot-abot nga mga tao. Wajig gasto kay way ka na cottage. Libre ba, libre open. Kumpara ka to kag beach, no? Sulit kayo Sulit kayo. Save sa kanana may handa dan pag alas 12. Mas maayo. Labaw. Mao na lang ni amo ang kuan po dinhi po damong bawnon. Pero alagi mo nangaligo. O nya pa ni ka. Ikog sana mo. Uli naman me. Oo. Ikog sa uli na. Ditso. Bani Godfrey Relien, Nico Sereno. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sugod karong buwana, mapahamtang na ang lokal nga gamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu og environmental fee alang sa tanang mga water sports o recreational activities. Siluan meron din na adunay live report. May Lan kun sa nahaon ng proposal sa environmental fee, 100 pesos ang mabayran sa mga langyaw samtang 50 pesos sa mga lokal nga turista. Sa revised version sa napasar nga ordinansa, 100 pesos ang ipatuman nga environmental fee, mapalangyaw man o lokal nga turista. Kay turismo, ang bread and butter kun ang dakong tinubdan sa panudlanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, hinungdan nga gihingusgan sa lokal nga kagamhanan nga makapalabang og ordinansa aron masiguro nga maprotehian ang kadagatan. Niadtong Disyembre 20 lang, giaprobahan sa konseho ang revised version sa environmental fee. Hinuon, gikinahanglan pa kini nga mapublikar ug maghimo pa usab og mechanic sa pagkolekta. Part of the ordinance na section dito nga mag-create usa ta og technical working group to draft the implementing rules and regulations, pero definitely ato na gyud na siyang ma-implement. Gitataw hinuon ni Konsehal Annabeth Quizon, kinsa mao'y mipanday sa mong ordinansa nga dili kolektahan og environmental fee kadtong mga ligo lang sa dagat ilabi na sa kabaybayunan. Ang kolektahan lang og environmental fee mao ang mga water sports og recreational activities sama sa scuba diving, free diving, banana boat riding, jet skiing, sea walker, parasailing, kayaking, island hopping ug ubang susamang kalihukan. Hinuon, exempted ang mga residente sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga makapresentar og ID di inapatik ang ilang address. Samtang exempted usab ang mga batang na nag-edad og 12 anyos pa ubos. Samtang 20% ang diskwento alang sa mga lokal nga turista nga mga senior citizens ug PWD. Ang mga pantalan sa Angasil, Punta Engaño, Maribago ug Marigondon ang lakip sa mga dapit din himuon ang pagpangolekta. Mag-hire pa ta sa mo-collect, unya napatay IRR katong implementing rules and regulations, unya kung pwede pod among gihangyo nga
naagyo tay online payment para sayo na lang sa mga turista nga pwede ra sila mag QR code na lang. Kining usa ka dakong dive shop sa Barangay Maribago nagtuon na kun unsaon nila pagkolekta sa environmental fee o kun unsaon nga inanay nga mapahibaw ang ilang mga guest ilabi na ang ilang mga regular customers. Diri sa mo ay package manggid siya kay which is included a breakfast, the lunch like that, and then also the rooms. So ang pagkolekta na mo anak ma'am is amo lang siyang i-add on sa mong guest. Kay one by one guest na mo is mag-add on mi ana nila for the environmental fee. Ang mga water sports o recreational activities nga mapakya sa pagpatuman sa environmental fee, pamultahon. Written warning sa first offense, 3,500 pesos nga penalty alang sa second offense ug padadan og warning sa posibilidad nga ma-revoke ang ilang business permit. Samtang 5,000 pesos nga penalty ug revocation sa business permit alang sa third offense. Lan 70% sa makolekta nga environmental fee ideposito ngadto sa trust fund nga giumol sa lokal nga kagamhanan alang ni ining maong katuyuan. Samtang ang 30% gamiton sa administrative, miscellaneous ug other operating expenses sa lokal nga kagamhanan. Lan? Okay, daghang salamat, Luan Merondina. Padayong giimbestigahan ang kamatayon sa usa ka sakop sa LGBT ug voice coach dinhi sa Sugbo nga si Jay Unchuan kan sa patayng lawas gilabay sa mingaw nga bahin sa Dakbayan sa Naga Sabado sa buntag. Ani ang report. Kilid lang sa dan sa barangay Inayagan, Naga City, nakit-an Sabado sa kadlawon ang usa ka patayng lawas. Nakaitom kini ug walay nakaila sa biktima. Mingaw ang dapit, distansya pa sa mga balay sa unahan. Dunay kumpanya sa atbang apan way taw usab ni adtong higayuna. Gina siya taga diri. Mo bitaw niingon ko nga kana siya gipatay dili diha mismo sa area. Gipaladman pa karon sa kapulisan ang investigasyon sa nahitabo. Dili pa maestablisyar ang motibo sa krimen kay nasutang walay gunshot wound sa lawas sa biktima. Apan dunay nabantayan sa liog ni ini. Gihigtan mo kurang liog, nga mo yung giog na sa kamatayan. Ito mo na itong sumayon, nga nung naabot sa puto, nga nung nahigtan man siya. Diba? Nakakuan ba? Mga abot man sa point, nga na. So doon kasuko, oron sa. Matod sa police investigator, pinaagi sa igsuon, positibo nga giila ang patayng lawas nga iya ni Jay Unchuan, usa sa mga nailang vocal coach sa Sugbo. Nagpaluyo sa pag-train sa mga partisipante sa tinuig nga singing competition. Ang mga kaila ni Unchuan mi-post sa social media sa ilang pagkundinar sa linuog nga pagpatay, subay sa panawagan og hustisya sa iyang nadangatan. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Palitang Bisda. Patay ang magtiayon sa Southern Leyte, duha ka adlaw sa wa pasugata ang 2024. Ang magtiayon, gilang silang Milvin ug Jean Pagangpang, pulos magtutudlo. Nakalasuman magkarambula ang tulo ka masakyanan. Ang insidente na itabo sa highway sa Macrohon, Southern Leyte, buntag ni atong Disyembre 30. Sa pasiunang investigasyon sa kapulisan, nahibawan nga mga biktima nagsakay sa motor o nakaparada daplin sa kalsada. Iabot ang usa ka wing van nga gikan sa Maasin City nga kalit lang matod pa nitipas sa pikas linya o midasmag sa kasugat nga auto. Wa na makontrol sa driver ang van nga midiritso pagdasmag sa magtiayon o sa tapad nila nga tricycle. Tungod sa kakusog sa impact, patay ang magtiayong. Pagangpang, gikustudyan na karon sa kapulisan ang driver nga giilang si alias Cabante. Magatubang og kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisda. Sa silingang lalawigan sa Bohol, gipaagi sa mga pabuto ug fireworks display ang ilang pagsugat sa bagong tuig. Si Mark Reggie Abella sa detalye.
Sa Tagbilaran City ug sa Panglao Island giatangan sa mga mulupyo ang fireworks display ug tuod man sa pagbatong sa tungang gabi nahimong mapuno sa fireworks display ang kalangitan apan milungtad lang kini sa pipila ka minutos ug gipulihan sa kahilom ang kadalanan sa dakbayan. Samtang sagad sa mga mulupyo sa dakbayan sa Tagbilaran pagsugat sa bagong tuig sa mga salo-salo ug street party. Matag panimay may giandam nga mga pagkaon aron sawaan sa medianoche. Birthday ni Baby Ridge sa New Year's Eve, busa giandaman siya og lechon og lami ang mga putahe alang sa iyang first birthday. Ang ubang magtiayon gaandam usab og lingin nga mga prutas, spaghetti, escabeche ug mga kakanin alang sa medianoche. Nalingaw usab ang mga bata nga gadua sa New Year's party sa may Graham Avenue. Gitak upan usab ang Borja Street alang sa mga motorista alang usab sa street party. Gawas ni ini, gasaba-saba usab ang mga sakyanan pabugaw sa mga dimalas sa pagsud sa bag-ong tuig nang hinaot ang mga Tagbilaranon sa usa ka malinawon ug mabungahong 2024. Kauban si Clans Gabutin, Mark Regiabella. Balitang Bisdak. Bagong kinabuhi o paglaom ang dala sa bagong tuig sa 30 ka mga PDL sa Lapu-Lapu City Jail. Narelease sila sa prisuhan human na minusan ilang sentensya tungod sa maayong batasan sa sulod sa jail facility. Ang report. Unang gihimo nitong Sabado ang orientation alang sa 30 ka mga persons deprived of liberty sa Lapu-Lapu City Jail. Sila ang mga naaprubahan nga ma-release na pinaagi sa Good Conduct Time Allowance. Mao kini ang programa sa bilangguan kundiin maminosan ang sentensya sa mga PDLs nga nagpakita og maayong behavior sa sulod. Bagong buhay, bagong taon, bagong pagkakataon. At actually maganda siya kasi itatagalogin ko na lang. Kasi kung hindi man pwedeng baguhin ang mga nakaraan, ngayon pwede nilang simulan yung bagong pahina yung buhay nila. Ug human maproseso ang ilang papeles, tagsa-tagsa na silang gipagawas sa prisuhan, bit-bit ang ilang certificate of discharge. Ang 72 anyos nga si Noy Salvador mitugot nga ma-interview ug mapaila sa camera upat ka tuig na sa sulod. Nalipay po taon ko sir nga magkauban ako kong pamilya karong bagong tuig. Mag-ubog ta sa kinabuhi kay bagong tuig naman ron. Nga kinabuhi na ta sa tinarong. Ilalim ang pagpuyo sa napo kapin, napo og 7 ka buwan ni daon. Kawa na ko makauban akong pamilya. Karon salamat in taon ko sa among mga BJP personnel. Nindot nga pinaskuhan bitaw sir nga makauban na mo ang pamilya sa New Year. Subon ako sir, daghang salamat sa tanan. Kining usa ka dakalaya dala pa ang mga Biblia nga nahatag kaniya ug nabasa-basa pa sa sulod. Sa ilang pagawas, bit-bit sa mga PDLs ang mga nakatunan sa sulod. Sama ning usa ka 37 anyos nga murder ang kaso. Pasensya sa environment kay lisod gayo mga kung dili nimo hatagan og pasensya ang imong kanang environment nga gipuy-an diri sa gawas. Mahimo jud nga mahiagom ka diri sa sulod. Ang usa kanila na emosyonal pa diyang among nahinabi apan misaad og kabag-uhan sa kaugalingon. Taas kani pa boss ang nabuhi sir kay daghan man mga higayon nga sa una kay di ko paminaw sa ginikanan pero ug mapreso ka ini lagi ana mo na ginagawasaban. Gikan sa prisuhan nag-ihay nagawas ang mga na-release excited nga makauli. Kadaghanan kanila wala na sayod ang ilang pamilya nga mabuhian na diay ug ila na lang lahuson pag-uli aron surpresahon. Uban ni Clufer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Mag-uuma sa Negros Oriental patay humandong gaba sa makadagang higayon sa iyang umagad nga lalaki sulod sa merkado niadtong buntag sa December 30. Dead on arrival sa Canlaon City District Hospital ang 58 anyos nga biktima nga giila nga si Fernando Malabago, residente sa Barangay Pula, Canlaon City, Negros Oriental. Matud sa kapulisan, ang sospek umagad ra sa biktima nga si Junray Avila, 37 anyos, kinsa usa-usab ka mag-uuma. Nahitabo ang insidente sa Uptown Market sa Barangay Mabigo. Base sa kuha sa CCTV, makita nga sa wala pa dunggaba ang biktima, gisumbag kini sa sospek. Dihang natumba, dinhi na gidunggab ang biktima sa makadagang higayon gamit ang usa ka kitchen knife ug ang puntarya ang iyang liog. Nasikop ra usab ang sospek kinsa mag-atubang og kasong murder. Napasakaan usab kini og kaso sa investigasyon sa Canlaon City Police Station, bingkil sa yuta ang gikatahong hinungdan sa krimen. Basta yuta mo kung ito, bahin ba, kaning parte siya ang mga anak dito niya. Basta bahin mo kung nagyuta, kung ilang gilalisan na giwayan.
Usa ka cloud cluster sa gawas sa Philippine Area of Responsibility ang gibantayan karon sa Pag-asa. Apan minus ang tsansa ni ini nga mamihimog usa ka LPA ug minus usab ang kahigayunan nga makaapekto kini sa nasod. Sa gihapon, ang hanging amihan ang nakaapekto karon sa northern ug central Luzon. Samtang easterlies kunang init nga hangin gikan sa dagat Pasipiko ang nakaapekto sa Kabisayan ug sa Mindanao ug subay niini maayong dagan sa panahon gihapon ang Masinati. May panag sa gihapon nga mga pag-uwan nga Masinati ilabi na sa hapon o kaha gabii. Next 2 days or 3 days, posible tang makasinati gihapon nung sa mga panahon kay so far sa latest analysis, walay any weather disturbance LPA or bagyo nga posible makapektar nato within the week. Sunog miulbo sa usa ka kan-anan sulod sa mall sa Barangay Tabunok, Dakbayan sa Talisay kagahapon sa buntag. Sa kuha nga video sa usa ka netizen, nabulabog ang mga shoppers ug customers sa maong kan-anan. Hinuon luwas ra tanan human makagawas ang anaa sa sud sa mall ug wala ray natala nga nasamdan. Nadawat sa Talisay City Fire Department ang alarma sa sunog alas 9:55 kagahapon sa buntag. Human sa kapin 40 minutos nga firefighting, gideklarar nga fire out alas 10:46 sa buntag. Matud ni FO2 Mardi Oxtero ang investigador sa Talisay City Fire, nasuta nila nga nagsugod sa panghaw sa kan-anan ang sunog. Usa sa gitanaw nga posibleng hinungdan tungod kay halos usa ka tuig na nga wa malimpyuhi ang panghaw ug tungod sa kainit hinungdan miulbo ang kayo. Ang maong sunog nagbilin og 8.4 million pesos nga danyos. Hinuon balik sa normal ra ang negosyo sa ubang bahin sa mall human matud pa nasubay ra sa management ang stability sa ubang parte sa mall. Dawa na sa modernong kalibutan nga nakatagbo ang mga kanisangre sa Encantadia. Nagtapok sila Gabby Garcia, Glyza De Castro, Kylie Padilla ug Sanya Lopez sa usa ka bar. Sa ilang paglinga paluyo, naabot ang mga mohupot sa bag-ong brilyante nga sila Faith Da Silva, Kelvin Miranda, Angel Garjan ug si Bianca O'Malley. Si Faith Da Silva isip Flamera, Kelvin Miranda isip Adamus, Angel isip Dea ug Bianca isip Tera. Ang ilang panagtagbo nagpasabot nga gibasbasan na sa mga kanhi sangre ang mga bagong maghari sa Encantadia. We heard you mga kapuso, aron mas daghan pa makasinati og magical movie nga dalit sa GMA Public Affairs, gidugangan pa og laing mga sinihan nga mamahimong matanaw ang Metro Manila Film Festival Best Picture nga Firefly. Nagsugod ang official showing sa tanang Metro Manila Film Festival entries niadtong December 25 hangtod karong bag-ong tuig. Kay sagad sold out ang mga tiket sa abang sinihan, gitinguha karon sa GMA Public Affairs nga daghan pa makatanaw sa Firefly. Samtang makita ninyo kining mga episode sa official website sa GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pero sab ninyo mabisita ang among official YouTube channel, GMA Regional TV, ug i-click ang subscribe button alang sa labing init nga mga balita gikan sa mga rehiyon. Buot namong pasalamatan ng mga kapuso sa lain-laing bahin sa Pilipinas sa pila mga kapuso nato abroad. Tungod sa GMA Regional TV, Local News Matters. Kami, ang GMA Regional TV Balitang Bisda, kinatibuk ang pwersa alang sa mas dakong misyon o masalapad nga pag-alagad sa nasod. Happy New Year, mga kapuso! Ses, Happy New Year! Happy New Year, Lan! Happy New Year, mga kapuso! Dali na mo!